Hoy, i-like ang video. Hoy, hoy, i-like ang video. Nagunsa ko dire. Mahimo ko dirang balde. Oh, no. I-like ang video. Hoy, hoy. I-like ang video. Mubo ra kay ni. I-like ang video. Ay kigwa, di gud mo like. Hoy, hoy, i-like ba? I-like. Da, mahimo na po kong planggana. Hoy, ay kigwa, wa gyud i-like ang video. Dul, pakiton ta mo unsaon pag teleport. Bruh. Oh no! Perting paita sa akong kape. Kuwangan og asukar. Palit ako og asukar. Abot na yung kog tindahan. May ganit eh. Di ang kurto.